we're here again in Barrio. Searching for a place to go. Please. Mato ni sa cave. Dunggo na tama rin siya. Dede ka mo agi. Sa mga first destination which is ang cave ng Miracle. Miracle Cave. Chill ra. Treasure hunter man po dahil ni si JR. Maliwat gini ba yung amahan ba? Treasure hunter. Ben, apay na libang, nagtabil. Ayos sa. Apay na libang sa ubos. Na-intuition. Nami sa Miracle Cave. Ali, tara, follow me. I'm gonna be your tour guide. Yes. Asa ko. Wala ko dito sa cave. Dili sa likod. Okay guys, so musulod na ta sa Miracle Cave. Basig na ibitin diri. Kadlok ko. Ipatanaw. What's this? Ang kaso lang kay wala tay kuan. Ay, sani. Moto na ko ani mo. Ali, bidyami. Ang kaso lang kay wala tay gamit ba? So diri ata mo sulod, ay mo kuan, salom. Ay sa gabi mo try lang ang tama ko. No, siya no. Ayos. The Miracle Cave. Miracle Cave no. Parang guys. As you can see there. Dito natin yung ngit-ngit naman si Zach. Diyom. Kailan mo katawa? Hello. Di mo ikaw na. Di mo ikaw no? Sinay ko ano eh. Hello. Hello. Oo, waya. Dili gawin ko sila. Dili ko kay kuan magod dili dako kaso ba. Hi guys, it's me. So, Napa na siya kalutsanan niya? Sa unahan, nakay kalutsanan. so that means safe. Gear. Yeah. Naog ko. Careful. Loy kayo. Okay. Jar, basta mo. Jar, dali. Picture ni Bye. Jar, ayun na lulu. Hi guys, so we're here inside cave. So scary. So scary because So dilim. So tagaw ni guys. We're so tagaw. hindi naman maklaro. Ay, part na no. Sige na. Picture. Ay, kaboy, dili ka boy. Pupungkuhan ko ba? Ay, mga paligo. Wow! Hindi ka pabor sa ko. Dili na mag
Lagi magkiat ba? Ini pag-iwag mo para wala na slide. Wala akong bagong tuslo. GR. There's something like standing. Hawig ka kang kuya. Here, you can use this chair. You can... Sama na. Isa daw na. Sige, sige, go. Nilaw nito na po. Wala kayong do. Ay na. Ano man na siya? Layo man kaayo. O gani, ako una be. Dali lang. Sige, sige. Okay na, okay na. Awit ra diha. Gana man ko dito. Itaw, gana mo ito kayo. Di sampulan na to. Wait, wait. Sampulan sa. Gunit isa ni. Now na ta guys. Trip, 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 trip lang. Ilang bugsay na bilin. Turaon, nasa Ay, kaya. turaon. Very good kayo sila guys. Sayom. Pala loy, sayom loy. Sayom loy, sayom loy. Okay, one. Okay, 1, 2, ready, go! Apa yawan? Sama takoy. Halika. Gawa sa Mandela. And now I wonder if I could fall.
sino